so first time. Ipakita yun ako sa imuha mga unsa nakabayot. My hands! Love! Da! Sakpan ka bayuta ka! Tan, alin na mo, simba ta sa mama. Nak, sabay ka nak, manimbam eh. Tan, simba tan, para mabawas-bawasan na yung kabadlungon. Di ko! Nga na magsimba-simba man ka, nga bayot man ka. Mangitar mga pong kagwapo rito. Nak, dili maging anak, bad na. Mas bad nang manglaki ma. Kay magsilos ka. Ha? Kisa man yung manglaki nak? Kanang bakla sa mong tapad. Bakla juga love? Agoy, agoy! Nabala ka ang bayot. Sobra na katan ha? Wala kay amahan nga bayot. Ma, ayog paati ka na ma. Bakla man na. Tan, sobra na ka ha? Wa jud ka respeto sa kuwa ba? Nak, dili lagi maging anak. Sana ito ba? Ipakita ko sa imo nga unsa na kabayot. Tan, imong baba, tanhan, naglagot na jugutan ba? Last na lang katan ha? Han, dili lang sa ha, kay nasa kayo tuon dito ha? Wata ko dire. Ma, hiringi ha? Excuse me. Yeah, what's up? How are you? I'm fine. How are you? I'm okay also too. What? I mean, what are you doing? I'm shadowboxing. Can you teach me how to do that? Sure, come here. So your stance is like this. Like this? You cover your face with this, Yeah. and then you cover out like that. Sure? Yeah. Tanawa ma, nanirada na paglalaki. Okay. Well, I'm so first time. Ipakita yun ako sa imuha mga unsa na kabayot. Sige lang nak, ato ng panidaan. Here, hit this. It's soft. Okay, I try. Uy, Tan, masa man yung ginatanaw da? Naala po ni pastor nga dakong ulo. Nak, ayaw lagi paging anak, bagara naman ka. Dam, kanimong anak ba? Kulang yun nagdisiplina ba? Pasensya na kayo, pastor ha. Ay, nagtabag ang pastor ma. Naka-esparta na magay na o. Sobra na katan ha? Kanara batang way respeto, muburag kinabuhi. Ay, pasensya jud kayo, pastor ha. Kaysa, unsa din yung ginatanaw da? Ay, naniid rami pastor kung bayot bagid niya akong bana. Ay, si Sarge? Wa pa di kakabantay? My hands! Tanawa ma. Unsa ka bigat la ma. Are you okay? Oh, yes. Love! Da! Sakpan ka bayuta ka. Sarge! Kanina rin nanihid si Muha, oh! Excuse me. Nagawin na kami kapatay sa mga babayot man ka. Kanama, dumugan ang bayuta ma. Love, pa-explain ako, love. Ay, dili na. Tara nak, manguli na ta, bayot imong amahan. Tan! Anawa, tungod sa imong kabigatla, Sarge, gibiyaan na ka. Gibiyaan ko sa kong mag-ina. Sarge, pamilya ni mo na. Apas na, Sarge, ipaglaban. Tama ka, pastor. Gibiyaan ko sa kong mag-ina. Salamat guna ko na iba. Let's go, babe. Let's go.